Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya og tasa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon din na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya og tasa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang gana niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. O kinabuhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang ganan niya nawala. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Ay, ang iya mas una pang namatay. Hapit naman di ay ang eleksyon. Manggawas na pod ang mga bot-boton. Tanang mga tao ngisihan na og lamanuhon. Manguta na dayon kung unsay problema. Ilaron rata sa tag 50 para ilang ngalan ang isulat sa balota. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Maayo kaayo mo diskurso, aron ang mga tao gyud mo tuo. Lugar mo asinso, pero binutbot radi ay to. Lamano dito, lamano dire,
Pakapinan pata og tag 20, dako kayog ngisi ang butiti wa gabae. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Daghan kaayo nga politiko, mag-ilugayod sila sa pwesto. Daghan kayo plano, mga planong walay klaro. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Ang ilang mga plano way natuman bisag usa. Gadala-dala siya sa minteryo managkot na ta. Atong birahan bisag unsa, basta lapas ug init pa. Sa minteryo managkot na ta. Atong birahan bisag unsa, basta lapas ug init pa. Tara na bay, adto na tag minteryo. Asawa ko naligo day ka, humot na jud ng imuha. Pwede ba mag-ana-ana na ta? Tulog bitaw ang atong bata. Bana ko, pasensya na ka, kay naapa man ko'y bisita. Paghuwat lang kung mutinaw na, bisan pag magbinuntagay ta. Kining among kanta, pasiaw ra, bawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig-tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko kanus apaman, kanus apaman kumakakuan. Anak na tong usa gusto ko nang sundan, atong paspasan para mamanghura. Bana ko, huwat-huwat lang, sunod si mana na kini mahuman. Sugod karon ikaw pangandam, sa ana-ana nga way kahumanan. Kining among kanta, pasiaw ra, bawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig-tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko di na maagwanta, kay si Manoy perti ng isuga. Bahala na kung kanalubog pa, banlawan lang inig mahumanta. Bana ko, pagkahangol ba, di kahuwat kung kanus di gyud mamanghuran ang bata na, kay ang pultahan sirado pa. Kining
Siya nagproblema kung asa na iyang bana. Kunta kun dili na lahi na ang iyang duda, dili na siya mahimutang gasakit iyang dughan. Kay ang bana tuas lain nagrapapam-pam, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Perti niyang hilak sakit iyang dughan, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Bana nang itaglaing lami para tilawan ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ra gyud lagi. Nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo. Nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Wana hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan. Hala nasakpan, lugi videohan nga nagdulog ang duha. Murag gialimungawan, wala nakaagwanta. Nagdesisyon na siya, gihatag sa kabit sa way pagduha-duha. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang asawa na swertian nakakitag afam. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Wana hadlok iyang bana, pangising-ngisi lang, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Pagkasunod bulan tuan na pud nasakpan, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Dako iyang ngisi abot sa dalunggan, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang asawa na swertian nakakitag afam ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise ikaw ra gyud lagi. Nasagpaan siya sa wala, nasagpaan siya sa tuo. Nya ni sumbong ang asawa kay Rafi Tulfo, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang asawa wa nay pagkigipasagdan na lang, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam. Ang bana wa pamug-on kay gipulihag afam. Ang iyang lolo nagtabi pikas baryo. Ang iyang lola buntag pananiid na. Ang iyang mama gamarites bisan asa, natakdan na lang pud ang iyang papa. Perting kuyawa kaning ilang pamilya, kay bisan kinsa libakon gyud na nila. Murag CCTV mga matawa gabae, tutukan gyud ta kung kita mo agi. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na. Basig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya. Ihay babayi gidaot nilag storya, kay naka-afam para pangwartahan ra. Ugwa nagtugay ang bayin na suko na, na barangay sila nga pamilya. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha, kay kung may isyu ka hala pangandam na. Basig mabungol kas mga tabi nila, kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila, kay gamayng lihok nimo itabi na ka. Pinaka marites dito
ikaw pa masuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka, wala pa ko'y kwarta. Giingnan po ta ka, paghuwat-huwat ra. Apurado kay ka, unsaon mong kwarta. Ayaw po't pagdali, mura na kagsikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo, human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa katong nangutang ka, ang saad pa nimo dili abdag simana. Wala ko niingon nga di abtag si mana. Ang ako ang saan basta makakwarta. Karon ka maningil, wajud kay matingil. Kay di pa ko mobayad karon lang December. Bayari utang mo bayari. Bayari utang ayaw biyai. Katong imong utang karon gilumutan, ikaw pa masuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka, wala pa ko'y kwarta. Giingnan po ta ka, paghuwat-huwat ra. Apurado kay ka, unsaon mong kwarta. Ayaw po't pagdali, mura na kagsikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawong, human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa katong nangutang ka, ang saad pa nimo dili abdag simana. Uy dili yun lalim kaning magpautang, kung atong atuon kita tagu-taguan. Kamu nga utangan, bayari ng utang, ayaw limot-limuti para way mutagam. Kaniya mong kanta, pasiyaw-siyaw ra. Ikatawara na ato ang problema. Ako'y di chika ninyo sa nahitabo karon. Sayo kaayo sa buntag, sige gring akong cellphone. Nagduha-duha gyud ko kung ako paning bagon. Kay ang number wala maka-phone box sa akong cellphone. Kung pagkataod-taod nakadawat kog mensahe, malas kay na off akong cellphone, lubat ang battery. Gidali na ko og charge aron mabasa ang mensahe. Unya kalit og ni brown out na wala ang kuryente. Ug sa among tukaran na ay ni hunong nga motor. Ningli ko sa bintana ug giablihan ang door. Nisugat sa kong pananaw ang rider nga nagdala sa parcel nga akong gi-order sa Shopee Lazada. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Nihangyo ko sa rider nga di sa nako dawaton. Kay wala pa gyud ko'y kwarta nga ikabayad karon. Pwede ba ipa-reschedule nako na ugma pohon? Hinaot imo kong hatagan ug laing higayon. Nya nasuko ang rider ug siya nagkagulgul. Patuga ko no kog order ug siya mo'y nahasol. Permit ko no ko mo order sa Shopee ug Lazada. Kunya inig deliveran wala di ay ko'y kwarta. Mautongan nagkalalis na hinuon ming duha. Kay mamugos nga ang parcel ipa-receive yun niya. Kunya unsaon ko maningawa man gyud ko'y kwarta. Pwede ba ko nimong taplan ug mabayran ratika? Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na
bayad ang ako ang parcel ipakancel ra. Oy akong order cancel. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Kasi ako ay lumaki lamang sa aming farm. Di ko alam, ako'y mayor lang at simpleng babaeng mamamayan. May chopper lang at dosing sasakyan. Sana all. Dahil yan sa babuyan, meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, Sana all. lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa akin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. May dosing sasakyan, Sana all. dahil yan sa babuyan. Meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, Sana all. lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa akin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Sana all. Sana all. Ni adtog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo naginyahay, kasayo pagyud ugikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Gahinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante. Kunya pagdawat na sa sobre, paadto og barangay si ante. Ang sobre iya nang giabre, 1.5 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si ante, ngutan na siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw sila magbahin sa 10K. Unya nagvideo nagyud si ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Ang tod nag-viral na gyud, kini nabalita na pud sa TV. I-question ang mga kapitan kung anong hila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman gyud tawo ning uban, hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K 1.5 na lang.